Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. No, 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 no. Sura katira. Oh, maibtan des ngipon. Sterilize mo na nimo atong gamit? Yes, Dok. Ako na sterilize, Dok. Kay Oh, hindi na magka-limpiwa, Dok. ang atong hini sa ngipon. Okay, kayo, Dok. Hindi na yung pagka-limpiwa sa ngipon, ani. Pagkuhan niya siya, Dok. Pagbagang. Okay, Dok. Nahanap sa lahat na ko. Sinay mo na. Pangpanday mo na. Oh, kuno na. Kuno na sila number. O sige, Dok. Kay hay kinsa ni mo una? Priority number? Kala to, ma'am? Marta na. Sa ma'am? Marta na. Marta? Marta. Martanas? Marta. Oo ka saglit po na yun, isang sa kanay. Masarahan na na ba na? Ilay na. Sasenta. Jacinta? Sasenta. Okay. Ah, Jikoy lang, palihog lang kong lista rin. Jikoy. Jikoy. Oo, Jikoy. Jikoy. Pilay na natin Jikoy. Ah, kuha ba ko? 20 ba ko? 20? 20 pa ka Jikoy? Oo, 20 pa ko, 20. 20 pa ka Jikoy. Salamat kayo. Nga nga, O sige. itong idadida ko, napagawin yun. Nasakto, bingin mo kung di pa dadri na. Okay. Ikoy, ikaw na yung una. Wah! Ako yung una eh. Ikaw may unang bangutan. Ang ako may una. Langap. Langap. Mga makauta makagawat. Sige, sige. Yes, palihog lang balhin da ari. So, ninduta yun na inyong, ano inyong clinic diri. Doc ba? Grabe ninduta sa inyong wandri dyan. Oo, grabe ni mo. Sakto ginang gidaan na Na serbisyo sa katawhan. Nantada. Tarungon di serbisyo ang mga tao. Bilang yung BP. 180 over 90. Sige, kuha na. Ako naman ako. May blood mo. Ah, dili ko may blood. Oh, kung mapaibod yung gusto kong ngipon dakte. Sus, grabe na akong ngipong lima. Nagini kasi mana nga nagsakit pa. Lima ka bang ano yun. Asa to atong ang inadakan kay daghang bag-ang mga ibol. Bag-ang na siya rin, Dok. Injik. Ayaw na ako itong ginadakan. Wala, di ba? Oo, mga adok. Kare. Wala na yung kuan, no? Mana sterilize. Ang atong ibot sa nipon. Til ato sa nipon og tinuod ba yun yung bangagan yung nipon. No, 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 no. Ah. Dak. Pwede mahangyo ni mo, Dak. O, hangganin mo na ko, Jikoy. Nay! Ikaw yung una dali, Nay. Ikaw yung una, Nay. Pwede nga, mugawas ako kay... Ako nawas, ang lumoy man. Gusto na ko nga manginit ako. Kaya manginit ko, Dak. Mubalik ka, di ko, Dak. Nay, ikaw yung una dali, Nay. O, sige. Say una. Kani ang akong nanay una, ha? Kay mas lipuni una. Sige, sige. Dipili sa rin. Basig, kuwang dugo. Katulang kanila, ma'am. Kuwang dugo da. Relax lang, ma'am.
120 over 90. Ah, ito naman tayo. Ipan ba? Ginawan mo. Kaya ma'am, inhale, exhale. Inhale, exhale. Exhale, exhale. Mag-inom sa kuwani. May nalang init ang ako lawas. Grabe ato mga doktora to. Ang gamit pang panday man to sa balay. Grabe to. Mahul ba akong atay? Mahul ba akong atay? Ay, di mo kalimot sa pag-subscribe sa aming vlog. 1 hour later. Ikaw ako na imong kuan bit mo. Hindi mo ipaibot ano. Pero akong kakapakay sa kakangalasan ng akla adya. Ay, mga tuod naman lang na. Ato na ng rainan. Kailan lang. Oh, ato na ng rainan. Adya. Para matupong. A few moments later. Asa ko nanay? Kung na naman. Dali. Ay, nila. Asa mo ngayon? Patanalo kasi mo ngayon. Oh no! Alam day ka. Ali. Ikaw na sa kaibtas lipon. Oh no. Ako yung matagipon. Hindi na tayo sa tulti ka. Ang tulti ka akong kulo. Asa kayo mga nangyari? Sakit! Mapatay mo! Hapon kayo may gutsulok-sulok taon. Hi mga kamigahan! Hi guys, shout out po ni Rico Lugod. Salamat po sa paglulo ng wifi. May maka-upload din kami. Salamat sa Agmar! Alipin! Bye! Sama